Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ani-ana ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kiss nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. BG Party List, Bisaya Q, Balot 108, Isuat Q, BG Party List. Tingog na to sa Kongreso, BG Party List, Bisaya Q, Balot 108, Isuat Q, BG Party List, Bisaya Q. Tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupog na to sa Visayas, all the projects we dream. Maradyaw, madayaw, maayo, maadyong hapon mga ka-BG. Welcome din sa itong Saturday edition sa BG Bibugyon. Sa mga kaigsunan na itong Bisaya, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Timog Kalibutan. Lakip na itong mga overseas Filipino workers. Maayong hapon sa kanan. Mga ka-BG, nasa tuwa-tuwa gid kita no, midweek sa Marso. Tag-init mga tag-init karon sa nagkadayang lugar sa atong dapit sa Pilipinas. Samtang ang ubang dapit usab nagaulan-ulan. Mga ka-BG, nauso na pud ang atong ubo, sipon tungod sa usab-usab nga panahon. Kaya usa mo nang kinahanglan natong mag-amping yung kita mga ka-BG. Mag-inom usab kita og daghang tubig para makalikay sa sakit. Og di lang kana ra ang permanente natong hinumdaman usab og painomdom nato diri sa atong BG Bibugyon. Nga karong Marso ang Fire Prevention Month. Anaro na itong i-check ang linya sa atong kuryente, saksakan, naka-charge na cellphone o mga lutuanan, mga electric stove. Busa mga ka-BG, kini inyong kauban ang BG Babaero Good Boy, BG Ian Huerbana, ang inyong magkauban karong Sabado bagong edisyon sa BG Bibugyon. Aron maghatod sa inyong inspirasyon, good vibes o serbisyo publiko nga sa BG ra gina ninyo mapaminawan o madungan po kita karon sa RMN Networks Nationwide, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS RMN Surigao 918, DXMB 648 RMN Malaybalay o makita kita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page. Sa mga gusto mong lambigit usa sa itong programa, like, share, o dayon na din mga ka-BG, text ang inyong mga pangalan o inyong address sa 0908501364 Smart, 0917848669 alang sa Globe. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud 108 sa balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mayong hapon sa mga taxi drivers, sika drivers, tricycle drivers, mga drivers, sweet lover. Mga ka-BG, dagan sa atong kapangutana ug unsa ang pag-avail sa insurance nga gipagapod-apod sa Coco Gen Insurance Company, ka-partner ang BG Party List 108. Karong hapon si kinsa ug asang dapita ang hatagan sa personal accident, disablement, death insurance sa BG Party List 108. Kung kinsa-kinsa ang atong mga benepisyaryo, ato kining tanawon. Sa tabang pag-usab sa Coco Gen Insurance Company, ang BG Party List 108 nagpadayon sa paghatag og proteksyon ngadto sa mga kaigsunan nato sa nagalaing-laing bahin sa nasod. Niadtong Marso 10, 2022, nakahatag og kalipay sa mga residente sa Naga City sa probinsya sa Cebu. Pinagi ni BG Party List 108 Second Nominee Attorney Miko Clavano sa pagapod-apod og Coco Gen Insurance Company sa 396 ka mga mag-uuma niini. Kadungan sa Naga City, naghatod usab og kalipay ang BG Party List 108 sa mga residente sa Barangay Tagbalugo ug Barangay Poblasyon Naawan, Misamis Oriental niadtong Marso 10, 2022 sa 250 ka mga residente niini. Pagkasunod nga adlaw, Marso 11, 2022, nagapod-apod usab ang Coco Gen Insurance Company ug BG Party List 108 og Accident, Death and Disablement Insurance Card sa 694 ka mga mananagat sa munisipalidad sa Cordova sa probinsya sa Cebu. Kadungan usab niini, Marso 11, 2022, sa pagdawat o pagsuporta ni Mayor Red Hardin, nagapod-apod ang Coco Gen Insurance Company inubanan pa usab sa BG Party List 108 ug Accident, Death ug Disablement Insurance Card ngadto sa 237 ka mga residente sa munisipalidad sa Hasaan, Misamis Oriental. Sa sunod-sunod nga mga adlaw, Marso 13 o 14, 2022,
gibisita sa BG Party List 108 ang Barangay Hubang sa munisipalidad sa Dapa, Surigao del Norte. Di nakadawat ang 283 ka mga residente niini og accident, death ug disablement insurance card. Ug Barangay 12 sa munisipalidad Bausab sa Dapa, Surigao del Norte, ang 300 ka mga residente niini nga malipayong nagpasalamat sa pagdawat sa insurance card gikan sa Cocogen Insurance Company ug BG Party List 108. Salamat BG Party List 108 kami. Samtang sa probinsya sa Bukidnon, niadtong Marso 14 ug Marso 15, 2022, nakadawat og accident, death ug disablement insurance card gikan sa Cocogen Insurance Company ug BG Party List 108 ang mga health workers ug 4-piece beneficiary sa Barangay Imbayal, Malaybalay, Bukidnon. May gutang ako rin si Ariel Capin, taga Imbayaw. Ako nagpasalamat nga niabot ang BG sa Bisaya gyud. Nagpasalamat ko tungod sa natagan ni og libre nga insurance sa among Barangay Imbayaw, Malaybalay City. Among lauman nga kung aduna manggali kanang nanali nga emergency nami makuan bisan gamay lang nga tabang. Ako nagpasalamat nga bisan sa gamay nga panahon na nag-ani ang Bisaya gyud sa amo aron lang sa pagserbisyo paghatag sa among libre nga kuan insurance. Daghang salamat Bisaya ang number nga 108. Salamat. Ang Insurance ID nga distribute sa Cocogen Insurance Company magsilbing proteksyon kung gani man ang mga kini mupanaw tungod sa aksidente, mapalda dala sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o guban pang mga natural causes. Di nang ilang mabiling pamilya at dunay madawat na cash assistance. Padayon ang pag-apod-apod nato diri sa Bisaya gyud BG Party List 108 ug asa ka mang dapit sa nasod basta ikaw usa ka Bisaya. Kay kinsa pa man ang magtinabangay kundi kita-kita gyud mga Bisaya gyud. Ako si Racindel, igbalik Bungkayaw, Purok 2 Barangay Sabang, Surigao City. Kami nagpasalamat nga nabibalik pagbisita diri sa amo barangay para pamhatag sa karadyawan, labi na kining insurance ID na makatabang sa amo pohon. Salamat karadyaw BG Party List 108. Salamat Surigao. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Mga ka-BG, usbon lang nato, no? Wala gid tao'y bayad maski gamay, no? Para maka-avail sa atong insurance package gikan sa BG Party List 108. Kapartner ng Cocogen Insurance Company tungod kay edukasyon, pagkaon o panglawas. Kini ang pirming bitbit sa BG Party List 108. Busa pinaagi sa personal accident insurance, secured ka. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya gyud. BG Party List, Bisaya gyud 108 sa balota. Mga ka-BG, usa si Raven Zaraga sa atong youth correspondent diri sa BG Bibog Yud. Apan kabalo ba mo nga inspiring ang iyang istorya. Isip usa ka batang nangandoy ug karon hinay-hinay na niyang natuman bisan pa sa mga hagit sa kinabuhi. Atong sayuron ang iyang inspiring story. Mga ka-BG, welcome to Chill Out. Ang Chill Out nag-start pag August 5, 2020 in the midst of the pandemic. And then before, naadyo ko'y negosyo nga Raven's Footwear. But sadly, pag sugod sa pandemic, na-stop naman sa delivery. Kay ato man ako siyang kuhaon sa Manila. And then, pag-start sa pandemic, na-stop. And then, naka-decide ko, wala pa ito magsugod ang online class, naka-decide ko nga magnegosyo o restaurant. Pero, nag-doubt akong nanay, pero iya kaya kong isuportaan. Kung ipapili pag-start sa online class, iya kong ipapili kung sige, tagani kag choices. Mag-eskwela ka or magpadayon, mag-eskwela ka or magnegosyo. So, mas dipili na ako magnegosyo kay di pa na ko feel ang eskwela atong time kay pandemic lagi, and then wala pa sad ko yung mga gamit pang online class. Nag-start ko mga 80k kapin. Wala pa na siya ilabot sa mga foods.
kapital sa foods, kuan pa lang siya. Ang katong shoe shop na ko, gi-expand, mao ni siya karon, gipadak-an, and then so mo to gipadak-an, and then sa kapital, dala na sa kapital, mudagan din siya og 100k. First thing na lisod sa akong hunahuna is before ko nag-start seafoods gyud. Gusto na ko mag-start ko og seafoods kay wala ko may nagsugod og seafoods diri sa among barangay, like diri sa among town nga Midilien. Wala ko may nagbaligya og Unli Seafoods. So moto nasud sa ko muna akong kuan nga mag-Unli Seafoods ko. And then gisudlan na lang pud nako og mga gisagulan na pud ako mga refreshments like milk tea, shakes, and others. Bisan pa sa maayong dagan sa negosyo ni Raven, nakasinati usab kini og mga challenges ilabi na sa panahon sa pandemya. Since nag-start me kay pandemic man to, nag-open ko pandemic man to. So hassle kayo kay kung ang customer mo kaon dapat naka-mask, kung ang customer mo food mangaon sila dapat na sila'y mask inigsud nila sa area. And then kay pandemic man, so nag-adjust pud mi sa time open sa pag-opening time o closing time. So pandemic dapat ay curfew and then social distancing. So ni-cope niya to 30% sa amuang customers. And then dili pwede ang tagay ato nga time. And then karon kay pwede naman ang tagay kay medyo okay naman ang kwan. Nalagi time nga mabadlong sa mga pulis kay tungod kanang dili na magka-distancing, wala na distancing, pero okay ra man sad kay family ra man gihapon and then nangaon ra man sad. Every day after atong lockdown is mukita mi atong 8, pinakadako is 8, and then kung na event like na occasion like Valentine's Day, Christmas, mukita gid mi og 15 below. Pero kung like for example katong pag-lockdown, hinay na jud kay siya tanan, mo hinungdan nga na close, kita na lang mi og 800. So dili na jud siya pwede nga padayunon mo to nga naka-decide ko nga pag third lockdown dito na nag-close and then na-stop and then mo na to nga nabalik ko nana ko'y ka-partner sa akong business karon. Bisan pa sa mga hagit ug pagsarado sa iyang kananan sa ikaduhang higayon sa pag-lockdown, nahimong inspirasyon ang iyang lola aron magpadayon. Na-encourage ko nga ablihan ug balik ang chill out kay syempre kani gihatag niya sa akong nanay nga negosyo. And then naka-realize ko wala na siya, namatay siya. And then naka-realize ko since gibilin mo ni sa akong lula nga negosyo, dapat ko ni padayonon. Ihatag niya sa kuha sa maayong paagi. Tungod niini, mas gipauswag pa ni Raven ang pagdumala sa chill out. Diin ginabisita kini sa ilang mga silingang lungsod. Ang ipinagmamalaki ng chill out is ang among menu. Siyempre, wala ilain amo ang seafoods menu. Although simple ang presentation sa foods, but if motilaw ka sa foods, like timpla ginana ko siya in a different way. Ako siya gitagaan og laing timpla and with love. Ako siya gitagaan og laing timpla nga para dili common, like garlic buttered shrimp. Ako siya gihatagon og laing taste nga dili katong paras tong common nga garlic buttered shrimp. And if you wanna visit Chill Out, sayon radyo guys tanan, dali radyo kayo. Kabalumi sa inyong pangutana, asa gid pa nahimutang ang Chill Out Medellin ug unsaon pag-adto dinhi. If you wanna visit Chill Out sa mga tourists from Cebu City and from other places, kung mo check-in mo from Cebu and then mo check-in mo diri sa North Cebu, naaragid mi diri located ragid mi sa lungsod sa Midilien, barangay Sitio Pandan, barangay Mahawak. And very affordable among prices. Kaya you know what? We direct supplier mi sa mga seafoods. So, if mga mo diri, as in, inyong low budget, inyong gamay na kayo nga kwarta, makaigo ra gyud sa 6 persons, labi na kung inyong 1,000, makaigo ra gyud. Sa edad nga 23 years old, mao kini ang masulti ni Raven sa mga kapatanunan nga sama niya nga naundang sa pag-eskwela. Akong message para sa mga youth like me, nga ayaw lang dyan mo kawatan o kanang pag-asa sa kanang iyong pag-eskwela o sa inyong trabaho karon.
bisan man gani og nagtrabaho mo, wala mo nag-eskwela like me, nahuno ko eskwela kay namatay akong lola, wala na ko'y panggasto sa eskwela, pero muni, di pa dayon akong gihatag niyang negosyo sa kuha. Iyang gihatag sa kuha para na ako'y panginabuhian. So mo na diri ko ni kuha og kusog, diri ko ni kuha inspiration nga para mupadayon sa akong mga plano sa kinabuhi. So sa katong mga nag-eskwela, pwede mo trabaho, pwede mo magnegosyo in a very small capital. So pwede ra jud bisag mamligya mo tempura, walay problema basta magnegosyo ta. Walay problema. Ang always good na akong quote sa akong kinabuhi no kay dili lumba ang kinabuhi. Dili ulihi ang tanan. Dili pa ulihi ang tanan. Kung nahunong ka sa pag-eskwela karon pwede ka mo padayon. Next year basin daig na kay kanang makwartahan nga pwede kang maka-eskwela balik. Syempre di man mo dagan ng eskwelahan. And daghang salamat mga ka-BG sa inyong pagbisita diri sa Chill Out Midillian. Bisaya Cute! Bisaya Cute! Bisaya Cute! Welcome back mga higala diri sa BG Bibugyod. Kini ang inyong ka-BG, Babaerong Good Boy, BG Ian Urbana. Mga ka-BG, atong sayron sa kadaghan nga kapangutana sa inyo diha kung kinsa or unsaon para maka-avail sa atong insurance package courtesy of BG Party List 108. Kapartner ang Cocogen ug unsa ba ang coverage nini ato kining lantawon. Sa kapaspas sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, sigurado pa ba nga andam kita sa unsay mahitabo? Nangapi ka lang, unya kalit ka nga giatake sa kasing-kasing. Unsaon na? Nagmotor ka lang pasulod sa trabaho ug sa dihang na aksidente ka. Unsaon na? Sa panahon karon ilabi na sa peligrong dala sa pandemya kung maigo kag sakit. Unsaon? Daghan ang nagsalig kanato. Atong pamilya, paryente, mga minahan sa kinabuhi, busa sa mga panahon sa aksidente, kinahanglan na usab adunay plano. Alang sa mga butang nga daw imposible sa pagpangandam. Ania ang Cocogen Insurance sa BG Party List 108. BG Party List 108. Kapin sa 50 katuig sugod ka panghatag og pasalig ni ana ang Cocogen sa pipila ka henerasyon sa mga Pilipino. Ug karon sa tabang sa BG Party List 108, dili lang gipasayon ang pagkuha sa insurance, gilibre pa alang sa tanan. Pag ikaw insured sa Cocogen, mamahimo kang makakuha og hangtod 20,000 pesos atol sa aksidenteng pagpanaw o pagkabaldado, 10,000 pesos kung naaksidente samtang nagmotor, ug dugang nga 2,000 pesos nga hinabang alang sa wala damhang pagkamatay tungod sa katalagman o sa COVID-19. Wala ka na usab kinahanglang ipasa aron mahimong insured. 5 lang ka minuto, protektado ka na sa tibuok tuig. Wala ka pa'y angay bayaran. Tanan kini nahimong posible tungod sa aksyon sa BG Party List 108. BG Party List 108. Sa sinugdanan pa lang sa pandemya, madasigon nang gapanabang ang BG Party List 108 aron sa pagtubag sa mga panginahanglan sa pagkaon, edukasyon ug panginabuhian sa atong mga katawhan. Medical assistance, school supplies, livelihood programs, hinabang alang sa mga naapektuhan sa Typhoon Odette ug uban pa. Basta gikinahanglan ang solusyon, aksyon tubag kanunay ang BG Party List 108. Karong lisod gihapon ang Pilipino sa pagbangon tungod sa pandemya, ang insurance program sa BG Party List 108 ang makatabang kanimo aron tabangan ang imong kaugalingon. Ug kung kinahanglan nimong i-claim ang benepisyo sa imong insurance, ania usab ang BG Cares aron matabangan kang mapadali ang proseso ug tubagon tanan imong pangutana mahitungod sa imong insurance. Mag-text o tawag lang sa numerong 0956 016 1614 ug adunay andam nga motubag kanimo. Dili nimo kinahanglan mo linya og taas o mo absent sa trabaho aron makuha ang imong mga benepisyo. Andam kanunay ang Pilipino sa mga hagit sa kinabuhi, alang sa mga wala damha. Makasalig kamo sa BG Party List 108. BG Party List 108. BG Party List 108.
Mga angay mahibalaan bahin sa Cocogen Insurance. Cocogen Insurance. Una sa tanan, ang insurance program abli alang sa mga individual nga nag-edad 18 hangtod 65 anyos. Ang nakapangalan lang sa maong insurance card ang mamahimong makakuha sa benefits, buoti pasabot nga dili mahimong ipasa sa ubang tao ang benepisyong pwedeng makuha sa insurance. Aktibo o mahimong gamiton ang inyong insurance benefits sulod sa usa ka tuig human makuha ang inyong insurance card. Ang mga benepisyong pwedeng makuha ilalom lang sa aksidenteng pagkabiya tungod sa pagmotor, sakit, katalagman o COVID-19 o aksidente o permanenteng pagkabaldado, pagkabakol o pagkaputol sa pipila ka bahin sa kalawasan. Walay apil sa insurance program ang mga bayad sa ospital o ang nawad-an og kita gikan sa kawalay katakos makasulod sa trabaho tungod kay na aksidente. Dili giisip nga aksidente ang mga kamatayon nga gipahinabo sa pagkahubog o pagkaadik sa droga, sa sakit nga pre-existing, napanunod o komplikasyon gikan sa AIDS o pagmabdo o sa bisan unsang mapamatud-ang premeditated o gipamalandong sama sa pagpatay, paghikog, terorismo o gyera. Aron masugdan ang request sa pag-claim sa benepisyo sa insurance, iandam lang ang gikinahanglan nga mga dokumento sama sa birth certificate ug pamatuod sa panghitabo sa aksidente, sama sa death certificate o medical evaluation. Mag-text o tawagi ang BG Cares Hotlines 0956-016-1614. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, padayon niya po ng atong pasiaw, mga funny videos sa internet. Mga ka-BG, binugid videos nga sure shot kayo mohatag kaning tanan og good vibes. Ato kanilang taon ang atong pasyon ni Telma. Nga karon usan po di ka witty reporter, no? Telma, enter the air para sa video sa BG. Buangag yun. Buangag yun. Buangag yun! Buangag yun! Para sa atong balitang lokal, baha sa Samar ni Baha. Kini na balita ihatag kaninyo sa atong field reporter, Telma. Tel? Asa? Tel? Asa naman mo? Yes, Karina, naami diri akaron sa bangkaan. Naapaghihapon mo sa bangkaan? Kagayin na raman mo diha, awag hapon mo kasakay. Nagpaabot paghihapon mi na makasakay mi, Karina, kay wala kay masakyan na bangka karon. Unsa man nang langoy mo, apasunta mo Ay, langoy na lang mi, Karina. Patali! Hello, Tel, asa naman mo? Asa naman mo? Yes, Karina, no naata diri akaron sa lugar kung sige nahitabo ang baha. Og makita gyud nato kung unsa nakalalom ang baha ang tubig tagaliom nga nako hapit kung anita diri ana part. Wa na gyud tay makita ng mga balay-balay diri akan no kay nilubog na gyud siya. Busa karon pila man kabuok balay ang nilubog sa baha. So far, Karina, no, wala pa gyud nako naihap kung pila gyud ka balay ang nilubog sa baha. Sanong manadayon ninyo para maihap? Usa pa gilangan-langanan? Yes, Karina, magpaabot lang mo kay ako yung salumon karon na dayon. Hagbay pang sinalumay. Kagae na rata na to. Giing nata mo naman sa'yo at tuon tayo ninyo samtang tagatuhod pa ang baha. Karon no saan man na? Lapas na sa ato. O nakasigat ang aning sinalumay. Sige nagpaabot. Absanta mo di haron. Nanay kanta mo ha? Yes, Karina, no, sa akong pag-ihap na 652 ka mga balay ang nilubog tungod sa baha. Pila man kasakyanan ang natrap sa ilalom? Akong balikot. Ngano wala man ninyo Ay, tawon wala ihap? na ako napilog-ihap, Karina. Balitan nyo na ninyo. Okay, ato kang ihapon. Paabot lang. Mang Pars, manguli na may bunga. Manguli na? Sige, una lang sa mo. Abutan lang na ako na mahumanin na report. Yes, Karina, naihap na gyud nato ang sakyanan na 230 kasakyanan na naa sa ilalom. So far, wala man sila nang anod. Na-check ba nimo ang balay ni Mayor? Grabe to ka-importante ba ya? Ay, wala. O i-check ang balay Wala ni na Mayor ako kaya na yung sina-check. mga papers dito na grabe ka-importante. Okay. Sige, ato siyang salumon. Atong i-check kung okay ra ba gyud ang balay ni Mayor. Okay, paabot lang mo ha. Hello. Karina. Unsa na may update dira?
Sorry, kanina ka nakatagpilaw ko. Unsa gali to? Ang balay ni Mayor! Asa man dahil ka karon? Oo, na ako diri asa Samar. Nga nung naabot man ka diha na wala man dira ang baha! Samar! Ay, naa sa Samar. Nagpataka! Sige, wala ko nilang sad ko. Una naglangoy taon sa apas rami. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Pampag-good vibes lang nga mga kabiji, no? Sa panahon karon nga, ubay-ubay nga itong mga suliran, mga problema. Ato na po nang ikuyog na to is atong iuban ang atong pagtaas sa gasolina. Muna nga maglipay-lipay lang nga po kita sa mga relatable videos ni Telma, mga kabiji. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, dili natapos sa inyong programa ang kanunay, anda mo tabang sa atong mga kabiji. Magkita-kita na sita sa sunod Sabado, dili lang sa PG Bibugyod. O madungan kita karon na live sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, o DXMB 648 RMN Malay-Balay. O makita usan kita sa social media platforms sa RMN Facebook o Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud PH o ang Bisaya Gyud Surigao del Norte Instagram Bisaya Gyud. Subscribe na kitang tanan, share, comment o sa atong YouTube channel nga Bisaya Gyud. Pwede sa mo contact o dial text atong mga hotline 0908-850-1364 sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. Ako po ng inyong igsoon, BG, Babayero Good Boy, BG Ian Werbana. Salamat, amping terme, mag-ampo. Magkita-kita rin ang tataran mga ka-BG. Bye girls, BG, bye guys. BG, bye guys. Dili lang sa BG Bibugyod, BG Party List 108. BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, BG Party List. Tingog na to sa Kongreso, BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, BG Party List, Bisaya Gyud. Tinghinat na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupog na to sa Visayas, all the projects we dreamed of. Trabaho pag-asenso para sa tanan. This is our goal and our advocacy. Mga Bisaya ako agyud kini. BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, BG Party List. Tingog na to sa Kongreso, BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, BG Party List, Bisaya Gyud. Tinghinat na, irepresentahan kita og mga batan-od nga leader. Sila ang atong manlalaban, there our voice cause they care. Kalinaw ang pag-umad sa mga Bisaya, let's all unite aron madungog kita. Kini ang atong party list, vote 108 na. BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, BG Party List. Tingog na to sa Kongreso, BG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, BG Party List, Bisaya Gyud. Tinghinat na, BG Party List, tinghinat na. Ang akong party list, tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list, andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa balota. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud.